Siya may tungod sa usa ka tawo nga nagkrisis. No? Discourage kayo siya sa iyang trabaho. Ug tungod sa iyang maong krisis, no, tungod sa iyang inutang problema sa iyang trabaho, di na siya mugawas sa iyang kwarto. Dito na lang siya naglumlum sa iyang kwarto. Usa ka adlaw ni ana, isugod og bagting ang simbahan, no? Domingo kadto, no? Bagting agig pagtawag o pagpahinumdom sa mga tao nga dunay misa. Mao na nga ang inahan sa maong tao miingon, "Dong, anak, bangon na, pag-ilis na, muadto na ta sa simbahan." Unya ang maong tao niyon, "Di ko mo simba." Natingala ang inahan yung nangutan siya, "Nganong di makuno ka mo simba? Unsa may imong rason?" Ang maong tao mingon, "Di ko ganahan mo simba tungod kay di ko ganahan sa mga tao. No, mga himantayon, mga libakira. Di ko ganahan nila." Ang inahan mingon, "Anak, dong, pag-ilis na, kay mangadto na ta sa simbahan. O tagaan ka na kog duha ka rason nganong kinahanglan mo adto ka sa simbahan. Una, 50 na imong edad niya, mag-ingana gihapon ka, mangluod-luod. Ikaduha, ikaw ang parish priest. Mao na pag-ilis adto sa simbahan kay magmisa na, ayaw pagpangluod. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, sa atong ebanghelyo karon atong nakita nga sa pagsugod ni Jesus sa iyang misyon, pagsangyaw sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Nagpili siya mga tao, no? Nagpili siya mga tao nga mutabang kaniya, no, sa pagsangyaw sa maayong balita. O kini maong mga tao nga iyang gipili, mausab kini ang mupadayon sa pagsangyaw mahitungod sa gingharian kung siya mubiya na o mubalik na ngadto sa iyang langit nung amahan. O nga kining mga tawhana kinahanglan mo padayon bisag unsay mahitabo, bisag unsay mga challenges nga ilang masinati, bisag unsa ang mga kalisdanan nga ilang masagubang, kinahanglan dili sila discourage. Dili pareho sa istorya sa pari, no, na na-discourage siya tungod kay mga tao sige panglibak, no? Kinahanglan mo padayon sila sa pagsangyaw bisag unsay mahitabo. O kung tan-awon nato kinsa maning mga gipili ni Jesus, ang atong ebanghelyo karon naghisgot og upat ka mga tao, no? Si Simon nga gitawag og Pedro ug iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan. O kining silang upat mga mananagat, no? Mga mananagat. O kung tan-awon nato sa mga 12 apostoles nga gipili ni Jesus, kadaghanan kanila mga mananagat, no, gawas niining upat, naapa si Tomas, naapa si Felipe, no, o kinsa patong uban. Basta majority kanila mga mananagat. Tingali mangutana kita, nganong gipili man ni Jesus ang mga mananagat nga mahimong iyang mga tinun-an nga maoy mo sangyaw, mo padayon pagsangyaw sa maayong balita. Unsa man ang naa sa mga mananagat. Kung tan-awon nato, familiar matas panagat, no? Naganit tingali uban ninyo mga igsuon, mga paryente, no, nga mga mananagat.
Nasayod ta nga dili sayon ang pagpanagat. No, dili sayon. Mausab ang pagsangyaw sa maayong balita, dili sayon. Kung ang usa ka tawo, usa ka mananagat, no, aron siya magmalampuson, no, kinahanglan una sa tanan duna siya inuntag pasensya, mapailubon. No, kay ngano man, kay ining adto niya sa dagat, ingadto niya sa laod, dili man siya makapaabot nga inig itsa niya sa iyang pasol, mukubit dayon ang isda. Kung mukubit dayon, swerte siya. Pero usually, pila pa ka minutos, usahay gani moabot og oras maghuwat, no, magpailob, una makakuha og isda. Mailang kung makakuha og isda. Usahay, wa pagyoy makuha. No? Ang usa ka mananagat, mapailobon. Kay kung dili siya magpailob, putong ug ulo, init ug ulo, samot, di kakuha. No? Og ang usa ka mananagat, andam mo magantos ug magsakripisyo. No? Imagine kung managat ka, ikaw rang usa, kamingaw. No? Usahay, gutom pa. No? Ngit-ngit pa. Apan lagi ang mananagat, mantigong magantos, magantigo nga mo sakripisyo, no? Magantos tingali sa katugnaw. No? Ug usabong usa ka mananagat, dili mahadlok isog, inuntag isog, dili isog nga sige pangaway, kung dili isog nga mo atubang sa mga challenges. Di siya mahadlok kung dunay kusog og nga hangin, di siya mahadlok kung kusog og dagko ang mga balod. Kay nasayod siya nga parte kana, kabahin kana sa iyang inuntang trabaho isip mangingisda nga makasugat gyud siya mga unos sa dagat. Apan andam siya nga moatubang sa maong mga kalisdanan. Ug usab ang usa ka mangingisda kibaw mutan-aw, mubasa sa panahon. No? Makibaw siya nga kung dunay bagang panganod, no, mingon siya, naasiguro'y unos, di lang sa kumo mupalawd. O kibaw siya sa timing, sa unsang panahon nga dunay daghang isda o walay isda. Kibaw siya nga kung pananglit full moon, no, nga dili angay managat kay wa gyud kay makuha nga isda. Kung naaman, gamay ra kayo, tagsa ra kayo magkuhang isda. Mao kini ang mga kinaiya sa usa ka mga ngingisda na nakita ni Jesus. Ug buot si Jesus nga ang iyang mga tinun-an, makabaton ni ining maong mga kinaiya. Dili lamang sa katong 12 nga iyang gipili, kung dili sa umaabot nga mga tinun-an niya nga maoy masangyaw sa maayong balita. No? Sa atong panahon karon, lahi na tingali ang mga challenges, no, nga giatubang sa mga magsasangyaw sa maayong balita, nga giatubang sa mga pari. Lahi tingali ang form, no, pero anaa gihapon ang mga challenges. Mauna nga ang pari kinahanglan mapailubon, no, kinahanglan nga mo-persevere siya bisan tuod nga ang mga tao dili maminaw niya, dili mosunod niya, na kinahanglan dili siya ma-discourage. Na kinahanglan inuntag isog siya, di siya mahadlok nga moatubang sa mga challenges,
mga pag-atake tingali dili lang kay sa mga dili Katoliko kundi bisan sa mga sakop sa simbahan, no? O kibaw siya nga mo basa sa Signs of Time, kibaw siya man-naming. No? Og nasayod kita, mao kini ang ideal. But in reality, ang mga pari inuntang na atingali more or less, no? Kay atong hinumduman na ang mga pari, mga tao rasad sama kaninyo. Doon na sila yung mga weaknesses, mga limitations, mga failures. No? Nga sa ilang pagdawat o sa among pagdawat sa ordinasyon, no, wa kuhaa or wa mawa ang among pagkatao, no, nagpabilin ang among mga weaknesses, ang among pagka makasasala. Apan bisan pa man, no, sa mga weaknesses, gipili ni Jesus ang kanang iyang gipili nga mga pari aron pagsangyaw sa maayong balita. Sama sa iyang pagpili sa iyang mga unang tinunan. Kung tan-awon nato pananglit si Pedro, unsa man si Pedro, init kayog ulo, no? Kusog kayo, dali ra kayo mo react. Kay nomdom mo katong gidakop si Jesus, unsa gihimo ni Pedro, kuha gi espada, putol lagi ang kuan, tangtang laging dunggan sa sundalo, no? Og si Pedro, gilimod niya si Jesus. Sa makatulot tungod kay nahadlok siya. Apan bisan pa man niining mga weaknesses, mga failures ni Pedro, gipili siya ni Jesus nga mahimong leaders sa iyang mga tinunan og gihimo niyang pangulo sa simbahan. Tungod kay si Jesus misaad kanila nga dili sila biyaan, nga si Jesus sa kanunay magpabilin uban kanila. No? Mausab diha sa mga pari karon, no? Daghan kayo mga challenges nga giatubang sa mga pari, no? Gani na ay article nga gitaytulan nga a priest is always wrong, no? Kay ngano man kay ang mga pari pangitaan lag sayop sa mga tao, no? Mauray bantayan sa mga tao. Bisag aninos pari, bantayan. No? Muna pananglit ang pari kung magmisa siya on time, kung mingog alas 7 ang misa, alas 7 dayon mo sugod, mo reklamo ng mga tao, labi na ka ng mga late, mingog, unsam nas padroy, advance man na ang iyang relo. Kung malate gani siya, mga 5 or 10 minutes, mo reklamo po ng mga tao. No, mingon, so si Padre, wag yung consideration, gipahulat-hulat pang mga tao. Gipahulat-hulat pa mi, nga naamata mi, magdali man mi, kinaami laing appointment. Kung ang pari, dunay project sa simbahan, mo reklamo ang mga tao, sus, gasto na sad, mangayo na sad donations. No? O kung ang pari, walay himuon sa simbahan, moingon po mga tao, unsa man ang pari at tao, no? Ipasagdan lang simbahan, no? Hapit na mahugno ang kisame, no? Huwag gibuhat, tapulan. Kung ang pari pananglit na aras kumbinto, perme, ningong, unsa man ang pari, wa may concern sa katawhan. Pero kung ang pari sad, sige, lakaw, mungadto magbisita sa mga balay, mo reklamo gihapon ang mga tao, unsa man ang pari, oy, puwa maglubot, di mahiluna.
Sige suroy-suroy. Kung ang pari pananglit, sige kuyog og mga babae, mingog, ay, si Father Chick Boy. O kung mga lalaki sa iyang kuyugan, perme, mingon po ng mga tao, unsa man as Father, bayot na siya. Kung mukuyog siya mga, inuntag, mga tiguang, mga hamtong, mingon, ay, sus, si Father, pagka old-fashioned. Kung ang pari i-assign bag-o, batanon, mo reklamo ang mga tao, nga anong ka naman gihatag, i-assign diri sa mong parokya, wa pa man ay experience. O kung tiguang po nga pari, i-assign mo, sus ko taon, oy, nga anong wa pa man na nila paritayra, tiguang naman na, wa gyoy inuntag kapaingnan ang pari, no? Pangitaan gyud og sayop, no? O mao kini inutang ang dakong challenge sa mga pari. Nga bisan pa man sa mga inuntag pagpanglibak, pagpanaway, pag-atake, no? Kinahanglan mantigo silang muatubang niini. O nga dili sila inunta ma-discourage. Sama sa atong istorya, no? Nga dili na siya mumisa, no? Kinahanglan mo padayon siya, no? Og atong hinumduman mga kaigsunan, no? Sa akong giguna nga ang mga pari tao rami, nami mga failures, nami mga weaknesses, nami mga limitations. Og nakinahanglan ang mga pari sa inyong support, no? Nga imbis inyong dauton ang mga pari, kung unsa may ilang sayop, iampo sila. No? Kay kitang tanan mga sakop sa simbahan, kitang tanan mga party sa lawas ni Kristo, mga party ta sa mystical body of Christ. Ug sama sa usa ka lawas, dunay daghan kaayong inuntang mga party. Dunay kamot, dunay tiil, dunay mata, dunay dunggan, dunay baba, no? Ug sama sa atong lawas, kung dunay inuntang sakit, pananglit ang imong kamot nga samad, dili man na nimo pasagdan. Dili man na imong samuton o dako ang samad. Kung dili imong tambalan, no, aron maayo kay kung dili nimo tambalan, ma-infected mo, magantos ang tibuok lawas. Kinahanglan atong tambalan, mausab sa atong simbahan. Kung dunay inuntag na sakit, kung dunay inuntag wala mo function pag-ayo, dili nato isamot og duot, dili nato samoton og daot, kung dili atong tabangan, mag-inampuay kita. No? Kaya kung atong buhaton ni, no, ang atong simbahan magmalampuson, mas mulambo, ug sa ingon kita makahatag sa angay nga pagpasalamat o pagsimba sa Dios. Ug mao kini ang dakong challenge natong tanan. Isip mga sakop sa lawas ni Kristo, nga kita magtinabangay, nga kita inampuay sa alang sa usag-usa. No? Kay lagi, ang kalampusan o ang failure, kapakyasan, no, sa simbahan, nag-agad kanato. Mauna kung kita, sa gingon ko na, usbon ako, kung kita magtinabangay, no, ang atong simbahan, ang atong parokya, mas mulambo, o mas makahata kita sa matuod nga pagsimba sa atong Ginoo. Amen. Palihog manindog.